In 2021, Caritas Philippines and Caritas Spain partnered to empower marginalized rural communities in Mindanao with funding support from the Spanish Agency for Development Cooperation. The WECARE Project began its implementation when we were grappling against the COVID-19 pandemic. Its goal was to develop the resilience of more than 20,000 Filipinos from the provinces of Agusan del Sur, Bukidnon, and North Cotabato. Through the project, resilient socio-economic development and peace initiatives were sustained and strengthened to counter conflict, disaster, the COVID pandemic, and poverty. Specifically, WECARE aimed to strengthen civil society participation in local governance, recognize the roles of women, enhance community-based disaster risk reduction plans, promote sustainable agriculture for food and health security, and support peace-building initiatives. By addressing these issues, WECARE hoped to contribute to the prevention and response to the COVID-19 pandemic and ensure the resilience of the 3 rural communities in Mindanao. WECARE has 4 components: civil society strengthening and women empowerment, peace building, COVID-19 management and disaster risk reduction, and agriculture and livelihood. To achieve positive change in the communities, WECARE adopted a rights-based approach to reduce vulnerability to the distressing effects of the COVID pandemic, climate crisis, disasters, and community social conflicts by first empowering communities and CSOs to engage in local governance and assert their basic sectoral rights. Second, by building capacity to manage conflict situations, increase emergency preparedness, and implement health protocols. Third, by providing early warning systems, safety support tools, infrastructures, and feasible plans for disaster response and risk reduction management. And fourth, by reinforcing community-based resilient support systems that can help rural households increase their income through sustainable agricultural production, access to credit, and effective market management. And fourth, by reinforcing community-based resilient support systems that can help rural households increase their income through sustainable agricultural production, access to credit, and effective market engagement. When rural households have the means to increase their incomes, WECARE believed that they will be able to recover from public health hazards, disasters, and violent conflicts better. WECARE's strategy is to strengthen the rights holders, these are the farmers, indigenous peoples, and women, and duty bearers, local government units, and line agencies to ensure better protection and adaptation to changing environmental and health conditions. This included significant attention to preventing and responding to COVID-19 infections. WECARE aims to enhance the participation of women and other marginalized sectors in local governance, protect their rights, and promote their development. This was achieved by capacitating civil society organizations and by raising awareness about gender development, human rights, social justice, and the rule of law. Isip ko sa kamintor, daghan kay kog natud-an aning kanang proyekto sa pagdala tinuod man nga daghan kay mga feedbacking nga imong madungog sa imong isig ka membro, pero tungod pud sa pagpakalikon lang gyud sa kaugalingon nga idasig lang ang imong mga membro aron bisan pag kinaunsa dili sila mawala kay ang pagsalig sa usa ka membro na sa imong nga mentor mo bisan og unsa man ka badlong usahay ang mga membro tungod sa mentor dapat taas kag pasensya maura gyud ang usa ka mentor na kinahanglan gyud makagunit og taas nga pasensya kay kung mawutdan kag pasensya bungkag ang imong grupo. Daling tungod kay usa ka inahan so napay anak nimo magsamok-samok imong unahon gyud ang imong anak imong i-comfort kaya bisag nilak na imo lang gyud siya permi alalayan aron dili lang gyud siya mo absent. No? So, ingon anak niya, kung
sa isip usab ka kuan kanang pastor na naapoy membro nga nagkinahanglan nimo, kinahanglan nga tagaan pud nimo siya og kanang time. So set aside nimo. So lahi ra kayo niya sa asosasyon pud nga may parehas ingon ani nga naipahina. So matagan pud nimo siya og panahon para balance siya ba nga kanang dili maguba imong church, imong anak ko dili ko mo mabunaran niya ang asosasyon pud nga maka kuan pud sila kanang naapod ka nga ang kinahanglan gid ang imong presensya as a member nagid ka sa organization. So dapat balance. Ako bago pa mangyud ko nga na president sa Women's Youth, na-experience na ako sa unang panahon, mingaw pagyud kaayo kay niagi mangyud ta og mga linog, pandemic, niagi gyud mingaw murag mawala na gyud. Pero thank God gyud kay niabot si WECARE diha gyud murag kung sa kwan pa karaan namang gyud ang amo ang women's diri sa Bulatukan, pero tungod sa pag-abot ni WECARE na refresh ma'am ba yung bang nabalik ang kasigla sa mga kababayan na at karon ma'am sa kwan namo sa women's karon ma'am sa monthly meeting lang po na kahambog na po namo ma'am moabot na gyud mig tag 100 mi kabuok nga naga-meeting ma'am. Improved conflict resilience of communities through culture of peace, dialogue, and conflict management in the context of COVID. Sa una nga panahon, wala gid ing ani nga nahitabo dito sa mga. Kung panahon maghusay mi sa mga problema, adya lang mi sa mga daplin-daplin. Wala gid ingon nga nakatabang sa among magtudlo kung sa una mo nga makatindog gid mi sa among kaugalingon sa among asosasyon nga naagid amuhang kaugalingon nga pasilungan para makahusay mi sa mga problema. So nagpasalamat mi sa WECARE Mindanao Project nga nakatudlo gid sa amuha kay sama namo nga naa nami natun-an kung unsaon gayud gid namo pag dumala sa among asosasyon labi na sa conflict sa pagpanaghari. Nalibay ko nga naka-attend mi og nagkalain-laing trainings ug seminar nga ilang gipahigayon labi na sa peace building capacity nga makatabang sa pahapsay, no? Or pagkuhan sa mga problema nga kanang ang matag-usa na agyud di kalinaw sa among barangay. Then ang mga trainings pud nga among nakuan usab ana apoy kalabutan about sa leadership sa among pagpangtungdanan unsa ang kuan role nimo as a leader sa maong komunidad. Increased capacities of local government units and organizations to manage COVID crisis and disaster risk preparedness of rural communities through proper risk assessment and strengthening of community capacities and protocols for COVID and disaster management. Kung mahimo lang unta, dili lang unta ni primero, dili po unta katapusan, basin di ay sa sunod pa nga tuig, mag-extend pa sila o pa sila akong project nga mahatag pa diri sa amo ang barangay. Dili lang diri sa barangay sa Kalagangan, kung dili mahimo laki punta kami sa uban pa mga barangay kay dili raman ang among barangay mo musugotag sa dili din sa Bukidnon diri sa mga barangay daghan pa lang mga barangay nga ninginhanglan sa yung tabang. Naaga po yung mga training and seminars nga gikandak sa WECARE Mindanao. So mo po siya nga ang mga katawan sa kapatid mo na nagkaka-improve o nana sila ibalo sa pagdipinsa sa mga kakulian o mga baha nga maabot sa among barangay. So amo ni ang intervention sa WECARE Mindanao nga gihatag pump na solar drive para sa tubig alang sa dugang nga supply sa among barangay. Panahon po ng pandemic, hindi po kami masyadong nahirapan since may mga kagaya po ng diocese na sumuporta sa amin na mas mapadali po yung pag-fight natin during sa ating pandemic. Salamat po sa suporta, hindi lang po sa mga
mga gamot, hindi lang po sa mga supplies na binibigay nyo, pero sa moral support na palagi po namin na nare-receive po sa inyo, sa mga activities, kagaya po yun yung Be Heard na orientation po, gina-train po natin ang mga BPAT dito, ang mga health workers, which is malaking tulong po para sa amin, para ready po kami kung meron po mga pinagdadaanan, kagaya po ng pandemic, ready po kami na humarap, lumaban. Regarding sa WECARE, nagpasalamat ko dako 100% sa ilang very supportive about sa health. So, itagaan din nila og mga medical supplies, sama sa tambal, mga alcohol, etc. So, aside niya napagid sila herbal garden, vegetable garden, i-implement diri. So, dako kay katabang ang WECARE gyud sa amo. Hinaot unta nga magpadayon ang ilang supportive bahin sa health. Achieved economic empowerment by scaling up agriculture production and off-farm livelihood through clustering and value chain approach to farming and market engagement, high productivity generating climate adaptive production, technologies and inputs, effective post-harvest handling, access to low-cost credit, and social enterprise development. Naagi karon din sa livelihood nga among nadawat pinaagi sa WECARE. Hinaot nga makatabang kayo ni dako nako kay adun na ta koy estudyante nga college dayon wala na siya papa. O kadang maningkamot jud ko nga lambo pa kani nga programa kay mao jud diri jud ko manguha og mga financial og mga pakuan sa akong kinabuhi ba kanang padugang nga pa-inspire sa akong kinabuhi nga aron makahuman ang akong anak sa pag-eskwela o college. Tungod sa nagkadaghan karon nga kaso sa ASF, so dili na basta-basta makasulod ang mga processed products like for example gikan sa Davao nga mga tourism, mga tusino. So gi-grab an opportunity sa Indangan Association nga mag-engage into meat processing para maka-avail ang mga local community diri sa Indangan. Ang gipangandoy man gyud sa tao diri ang makatabang gyud sa unang-una sa gaan pod sa paningabuhi sa tao. Sa manggod nga produkto dinhi secondary nga produkto ang abaka. Unya kay siyempre sa kalayo sa kining stripping machine, minus kay stripping machine diri oning nangandoy mi nga asosasyon nangandoy mi nga makamugna unta og stripping machine. Padako kay na magpasalamat nga niabot po ning WECARE. Gitagaan mi og kahayag sa among pangandoy. Talitapos siyempre kami pod sa inyong pagtapos kami pod mao po'y among pagsugod. Mapasalamaton kay ko dako nga pinagi sa WECARE Project. Nakamugna og Women's Association dinhi sa muang barangays sa Kabulig. So, ako mapasalamaton kayo kay tungod sa mga programa. Nanay, kalingawan ang mga nanay, sideline sa ilang mga pangita. Sa una, sa RIC pa mi, ang among kwarta, 15,000 rato. Sa nadawat na mo ang siliran sa Caritas, nga ilang gihatag sa amo. Ang among kwarta karon nag-abot nag 34,000 ang kwarta sa siliran. Sa pag-abot sa siliran, naganhi ang Caritas Philippines o amo na silang gipasalamatan kay dako gyud kayo ang among benepisyo sa ila o kining Caritas Espanyola nga Caritas nga mga gwapo kay di sila kada gani diri abi kay namo kanang murag mga artista bibo kay biya pagani nila diri kay so tingala gyud ang mga kauban nga taga Bukid kay mga gwapo kay sila daghang kay kuan ani sila nagkaway-kaway pag-abot nagay among mga picture of amo pong gipasalamatan ang cooperation sa Espanyola o ilabi na sa WECARE of Mindanao sa Malaybalay Diocese Action Center o sila gyud ang nakatabang sa among organisasyon nga naglambo gyud sa una mga latang niya magtiko kami nagsimulan so patabang kami sa WECARE matagaan ni tapahan para dili ng mga lata para
luto din siya. Hindi mga lata. Kaliwa sa una. Kami sa WECARE nga naagin siya nga project na matabangan mga katabangan sa Lucy. Hindi pa salamat. In the context of transparency and accountability, WECARE applied a collaborative partnership in the implementation of the project, recognizing the significant contributions of all its partners. As we continue to help our community, rest assured that the LGU will continue to support the project para mapadayon siya o mahimong malahutayon. We are grateful that God put people like you sa WECARE Project who selflessly extend, help, and provide us the necessary assistance to provide services to our constituents. Kaya kung sa LGU San Fernando lang ang mag-cover tanan sa ato ang mga farmers para sa ilang mga livelihood projects, ma-exhaust yun ang mga funds. So we are very thankful with the WECARE Project na na-extend ng mga livelihood programs for our farmers, for our women and our IP farmers. So pasalamat kayo mi sa WECARE program kay i-involve niya. Usa po na siya sa katong napadala po among trabaho aron maka-reach out po ni sa atong mga farmers katong sa naputay mga coconut farmers. So sa umabot na panahon bisan pa to kabinet ang project. But then, sa facility ay atong itong balikan, kapadayan nga mo katong mga produkto at itong product ini, katong atong mga farmers, pwede ko sila makadoon sa atong pinakadoon ng Negosyo Center sa Prosperidad para makamin sa servisyo sa TI. Sa nato basta mo qualify po ng atong mga farmers na matagaan o katong itawag na itong shared service facilities katong equipment atong kanang o abangan po dato nga magiging po na abang-aw ang industry cluster. Our people have undergone massive calamities brought out by the earthquake, the series of earthquake last 2019, the flash floods and other calamities. So WECARE has extended so much to especially to our people, and we hope that soon or sooner we will still here in our municipality to extend services, and as a respondent, as a beneficiary also, we also promise to serve and to continue what WECARE has extended to our people. Thank you so much, and I know that you have done a lot to the people of Nakilala. Our gratitude to the team. You work hard, and we are one with you in touching the lives of our people. Ikan diri sa barangay on Kalaunan, Nakilala, North Cotabato. Salamat, WECARE! Salamat, WECARE! Salamat, WECARE! Sa Purok City, ang kalagatan. Salamat, WECARE! Pare!